Yo, shout out to Uncle ACK. Some ACK shit. Tinuod ning lyrical, makita man sa achievements. Rookie nga mulang paso, pinadjamurant ang movements. Ako'y angayan, sa Cebu mo represent. Bisag asa pa ng liga, pirmi ko nga ming event. Real talk, yeah. Who you from, homie? Who you from, homie? Taga saan ka? Taga saan ka? Wish your flag, homie. Wish your flag, homie. Taga saan ka? Di kuha ko ni Tiny, kay dili man malalis. Kay diri sa Cebu, pinakabagtik akong lyrics. Bakita sa kong agi, dili ko to ginara. Sa patri sa kong abot si Tiny, akong gikuha pero joke ra. Pero pwede po tinudon, kay wala ko'y pangandoy nga dili na ko kabuton. I'm married to the game, ang muali kay tumbahon. Kinsa inyong manok, kaya ako nang pangihawon. Di mahadlok, sa kontra walay pili. Champion sa champion kung kinsay mga bali. Hait na ni ubangi lamunon tong bilinggahi. Mga bayot na sa mic, tapakan sa akong spike. Pinugos ang imong stilo, maog dili di ka type.